Mga kapuso, ana matud pa sa 1 million ka mga Pilipino ang dunay active tuberculosis disease. Sa ulihing datos sa World Health Organization sa matag adlaw, kapin 70 ka tawo ang mamatay tungod sa TB sa Pilipinas. Busa, atong makauban karong buntaga ang Medical Officer 3 sa Cagayan de Oro City Health Office ug kasamtangang National Tuberculosis Program Coordinator, si Dr. Claire Azura Paglinawan. Dr. Claire, mayong buntag ug dayon sa At Home Medjay Regional TV. Kamusta, Doc? Good morning, mayong buntag. Okay lang. And hi to your televiewers. Mayong buntag sa tanan. Doc, unang-una, unsa ba ang kalahian sa naandan nga ubo compared sa tuberculosis? Ubo sa tuberculosis or TB kay mailhan na sa nato kay more than 2 weeks ang ubo. Unya, bisan og nakainom na siya og antibiotic or mga tambal, di siya mawala. And aside sa ubo, gaubanan na siya uban nga simptomas such as unexplained nga fever, either low grade, mubo lang nga fever, moderate grade, or high grade. Ubanan po na siya og unexplained weight loss, magniwang kay walay gana mo kaon. And at the same time, ubanan po na siya og night sweats, panington ug magabi, even if bugnaw. And also, sometimes na mga pasyente nga maghemoptysis, mag-ubo og dugo, naisagol nga dugo. Kanang dali ra sila kapuyan o ang uban kung grabe na gyud ang TB nga wala pa natambalan, maglisod og ginhawa. So mao na siya ang medyo difference nato sa regular or ubo nga gidala sa uban nga virus or uban nga bakterya. Doc, paunsa ba ang mode of transmission sa sakit nga TB? Mode of transmission sa sakit nga TB is it was commonly known as droplet nga kung muubo ka unya na kay TB, ang nearby o duol sa imo nga imong mga kauban pwede na mataktan. But recently na ila pong nadiskubrian nga ang TB or tuberculosis pwede siya nga aerosol ang iyang mode of transmission unsay pasabot ana. In layman's term, pwede siya nga airborne. So karon kay popular man ang COVID-19, pare-pareha sila og mode of transmission sa COVID-19. Unsa ba ang medical test nga ginaagihan sa mga pasyente, Doc, una makumpirma nga naa sa tuberculosis? Duha gina sila ang mag-uban. Number 1 yun ang kulihad. Sa una, ang kulihad, ang gitawag sputum sample, ipa-sputum exam. Pero lately, mga 3 to 5 years, na ni-emerge nga bago nga technology, mao na siya ang gene expert. Pero kulihad ya po na siya, pero ipaagi siya gene expert nga machine. And then, X-ray, makita po sa X-ray. Doc, unsa ba katinuod nga kung nakashare mo og eating utensils sa taong dunay TB, dunay dakong posibilidad nga makuha nimo ang sakit? That's a very good question. Kay daghan yun mga pasyente pod nga gapangutana sa amo ug ing ana nga nasilay naiuban nga nasilay kauban nga sa balay nga TB nga ilang lainan gyud og utensils. Pero actually katong ako na mention ganina, ako lang pod utruhon nga droplet siya or aerosol. So kinanglan nga muubo, muatching, sneeze ang pasyente nga na TB nga wala pananambal para siya makatakod. Dili siya, wala pa study nga naka-prove nga kung mag-share mo og utensils, kutsara, tinidor, baso, magtakod mo sa TB. Wala pa because kinahanglan nga moagi siya sa imong respiratory system through sa ubo or imo siyang maginhawa. Mao na siya ang mode of transmission. Sulod sa panimalay, Doc, kung ang usa ka miyembro sa pamilya positibong dunay TB, unsa ang dapat himuon nga measures aron mahilayo sa transmission ang ubang miyembro sa pamilya? Ang atong kabuhaton karon sa COVID-19 actually is mao na siya ang dapat kabuhaton nga dugay ra namo kay advocate sa TB. This time, ang ilang ipa-wear og mask katong na ay TB nga sakit, labi na kung bago lang siya nanambal. And also, social distancing, frequent hand washing, gihapon, alcohol, and ikaupat pod, which is also relevant or importante even sa COVID-19 is ang ventilation sa balay or sa workplace nga dapat bitaw nga paspas ang airflow exchange, meaning kung pwede mag-open og windows, mas maayo. Karon, Doc, nanabay treatment o cure sa tuberculosis ug unsa sab kadugay nga makonsider nga tuberculosis free na ang usa ka pasyente?
Usually, ang TB modagan og 6 months na treatment. Pero depende pod na kay naman gud tay duha ka klase nga TB, na ay drug susceptible TB, mao na siyang 6 months ang treatment. Napoy extrapulmonary TB nga dili lugar sa lungs ang TB, na sa uban parte nga sa lawas, like sa pwede siya sa imong bones, sa imong joints. Pwede na modagan og 12 months ang treatment. Napod tay gitawag nga drug resistant TB nga mas longer pod siya, kay dili dutlan ang kagaw sa TB adtong first line nga drugs. During sa TB treatment nga 6 months, kay monitor na namo siya after the 2nd month, the 5th month, and then pag end niya sa 6 month, kuhaan na siya og sputum sample para tan-awon kung napabay TB or not. Dok, unsa ba ka risky alang sa mga TB patients ang panahon karon sa COVID-19? If you notice, kung ma-notice sa itong mga viewers, naagyoy, kung dili manggali ubay-ubay, naagyoy mga nag-COVID positive karon nga imong mabantayan silang history, napod sila TB. Ngano kulba man sila karon panahon na when it comes to COVID-19, because ang mga TB patients labi na ongoing o even katong nahuman na mag-scar ilang lungs. And so, ang ilang lung capacity or ang kakusgan sa ilang lungs, dili pareha gyud sa katong wala bitaw sakit. So, mas vulnerable sila. Kung naamoy gabation, labi na nga 2 weeks or more nga cough, don't hesitate to have a check-up, nga mapa-check up sa nearest health center or TB dots or any clinic or hospital. Daghang kayong salamat, Dr. Claire, sa imong mga impormasyon ug pagpasabot labot ni ining tuberculosis. Amping pirmi, Doc. Amping kanunay sa tanan og sa inyo. Kini ang At Home with GMA Regional TV.